Uy, unsa ka niya? Dali. Ara ko kadlok na ko. Dali, ituduan ta kare. Dali. Dali ko dire dili taman ka unsaon. Dali. Taon day na tiya. Luwi ko mi. Luwi ko. Anaw ni sa pagkuan, pagpabuto ba? Isprehan sa nimo. Isprehan nimo. Tapos pinduton nimo ni. Kani. Na, bubuto na dayon na no. Ha. Bubuto na. Naon ay na. Papo kay ko ta. Ay. Taga-asam day ka? Taga-yuta. Akong pasabot ba? Asa kagapuyo? Ato. Yuta. Puyo. Puyo ko ato yuta. Kasi mong mama? Ha? Ako mama, tawa ni Papa. Tawa ni Papa. Papa na lang nimo? Kasi mong Papa? Ha? Tip, ako Papa. Mana ni Mama? Mana ni Mama? Kuha na na. Na ba? Kuha na na. Pangayo unin mo na eh. Tigi na ba? Mila ko ro. O sige, mo lang niyo. Kuha na na. Be. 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 Salamat. Ang tinga na ha. Tanak ko. Tanak ko. Alay. Dan ako dulaan. Anaon mato. Now, ablihan na pilihan. Pilihan mato. Pilihan. Dan ako dulaan. Raya na ako, be. Alaya na ako. Lah, gutom man. Gutom din ako. Kung tama dahil na adiri dahil nga mubuto na be, tan-aon gani be.
Awas sa layo. Bala, ako ni mo. Pasok no ko naong. Buto. Uli ko. Uli ko balay. Run.